Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano yan nasab kita nini nga ato ang tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Unsa ba tarong adlaw mga higala? Petsa dos pinakaron mga higala. Duol lang yung Pasko mga higala, no? Di nagyud madugay, no? Sa Martes naman taron. Karong Sabado puhon. Kadlawon mata na tag sayo. Kabulo ka mahigalan, nabi ko'y kabalaka gamay. Nga naman, kay ang pag-asa god ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. Unsa ba na pag-asa, no? Philippine Astronomical Geophysical Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Service Service Administration or pag-asa, nagkanayon nga, karon kunong bulan sa Nobyembre, may duha pa ka bagyo nga mosulod sa atong nasod Pilipinas. So, muna nga, nakuyawan taan na mahigala, kaya nakasulay kami diri sa Negros Oriental, nakasulay, o bisan sa Iloilo, sa Bacolod, kasulay baya tao kining bagyo nga hilabihang kusuga. Katubitang bagyong Udet, nga murag na napalong gud ato ang bitang kalipay na itong higayuna sa dihang nabagyuhan ta. Pero, naayo ra noon gihapon, murag mga pagsulay ra po ba. Muna nga, alam po ba ni mahigala, no? Ampo lang gid ta nga unta, dili gyud mo bagyo karong mga panahon na. Okay, klaro? Bueno, no? So, the second Martes na karon, so ari kita mahigala sa atong Saint of the Day karong adlaw. Okay, sa atong Saint of the Day karon. Of course, ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si ang atong mahal nga birhen, no? Ang atong mahal nga birhen. Kabalo mo og kinsang pista karon? Ang pista karong adlaw, ang mahal nga birhen kay pista man karon sa Our Lady of Guadalupe, no? So karong adlaw mga higala, nagpakita, no, ang atong mahal nga birhen sa Guadalupe, Mexico City, no? Our Lady of Guadalupe ngadto sa usa ka Indian, no? Indian nga mao si Juan Diego. As one of his people is a powerful reminder that Mary and the God who sent her accept all peoples. So sa ato pa ang pagpakita di ay sa atong mahal nga birhen, no? Ngadto sa usa ka Indian, no, nga mao si San Juan Diego. Mao'y pagpailang ang atong mahal nga birhen dili lamang sa usa ka klase sa tao, kung dili alang gyud sa tanan. Kay katong mga uban nga milagro kan ba ya, mga Italiano, no, mga Italiano, mga uban pa, no. Pero karon sa ato ang pista karong adlaw sa Our Lady of Guadalupe, gipaila nga ang mahal nga birhen di ay alang sa tanan, no, ug dili lamang sa pipila ka klase sa mga tao. Ug dito siya mopakita sa usa ka Indian, no, usa ka native dito sa Guadalupe, Mexico nga mao si San Juan Diego. Ug dito iyahang gipalambo usab niya ang pagdebosyon sa Santos nga Rosario ug sa kanunayng pagahin og panahon sa pagsimba. Gani iyahang gisugo si San Juan Diego nga ingnon ang mga obispo nga patukuran gyud og simbahan ang maong lugar. Ug hangtod karon naa ang dakong simbahan nga gitukod alang-alang usab sa pagpasidungog kang Mama Mary isip ang Nuestra Señora de Guadalupe. Okay, no? So karong adlaw mao ang piyesta sa mahal nga birhen nga Santos, mahal nga birhen Santa Maria sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe. Padayon ta mga higala sa atuang mga buhatonon, ari kita sa atuang mga gitawag nato og kinibang katikisem. Doon ay mga pangutana. Samtang nag-istorya may sa ako ang sa mga lay ministers, usa sa mga nahisgutan mga higala, kinibitaw ang atong mahal nga birhen bitaw, no, nga nanam ko nanganak sa usa ka bata nga mao si Jesus. Unya gibunyagan dako na, no, muna nga ang mga doon ay mga pagtulunan gihapon sa laing relihiyon, of course. Moingon sila nga sayop ko ni ang atong bunyag kay anuhan gibunyagan nato, no, namunyag man ta sa ato ang namunyag ta sa ato ang mga bata nga gagmay pa,
So, ano, nagagmay pa kaayong mga bata, gibunyagan na nato, no, ana, muna sila ilahang mga, muna ilahang mga kuan ba, gisaway diri ka nato. So, kay sila, matud pa nila, nakatuman man gyud kuno sila. Kaya ang ilahang gibunyagan, dagko naman. Kaya dako naman kuno si Kristo nga gibunyagan. Nya ikaduha, ila po kunong giunlob gyud, no? Giunlob gyud sa tubig ang ilahang gibunyagan. Dili lang kay kanang gitawag nato og bubuan lang, giunlob gyud kuno nila. Nya nakatuman gyud sila, patud pa nila, no, mga laing relihiyon. Muna ilang pangutana sa mga lay ministers nato. Doon ako kailang ako mga kaubang lay minister kay masabados hapon mag-kuan men mi, mag-meeting man mi. So unahan na to pagtubag, gipangutana mo ko sa atong mga lay minister. Nga naman pader nga dako naman si Kristo ang gibunyagan. Unang-una, hinumduman nato nga ang nagbunyag kang Hesus mao ang iyang igagaw nga si San Juan Bautista, no, anak ni Santa Isabel. Unya, gikatakda na ng daan nga ang mubunyag yun ni Hesus mao si San Juan Bautista. So unsaon man pagbunyag ni San Juan Bautista kang Kristo nga bata pa, nga siya sa dihang natawo si Kristo, unom pa man siya kabulan. Kay ibutang laman nato tulutalid ngan raman si Hesus ug si San Juan Bautista. Unom raman kabulan ang pagkamagulang ni San Juan Bautista kang Hesus. So sa dihang gapangidaro na si Hesus og usa ka tuig, si San Juan Bautista usa pa pod ka tuig ug unom ka bulan. So unsaon man pagbudyag ni San Juan Bautista kang Hesus nga sa bata pa si Hesus, nga bata pa man pod si San Juan. Muna nga hulat-hulaton pod jud nato nga mudako-dako ni si San Juan mag-edad nag mga 18 anyos, no, o 30 anyos ba, para ber siya makabunyag. Unya, kung mahimo ng mga 18 anyos o 30, 20 anyos na si San Juan, dako na pod si Kristo. Sa to pa, imposible kaayo nga si Hesus mabunyagan o gamay pa, tungod kay ang nagbunyag, ang mubunyag kaniya nga magikatakda gyud si San Juan Bautista man. Nya karon kay dako naman daan ni mga pare nga mubunyag. So muna nga pwede ra ang bata atong bunyagan. No, klaro ba? Muna akong tubag nila. Tungod kay so, usa sa mga common sense ba nga kining gitawag natong sentido komon nga tubag, tungod kay ngano man, tungod kay si Kristo ang gikatakda gyud nga mubunyag kaniya, si San Juan magbubunyag. Unya imposible kay si San Juan nga magbubunyag nga makabunyag kang Hesus sa bata pa, kay siya mismo bata pa man pod anang higayuna. Klaro ba? O ana. Unya laing pangutana, no, laing pangutana. Iunlob gyud kuno sa tubig, kanabitang ituunlob gyud. Okay ra sana siya. Pero ang problema, pangutana, nakatuman ba sila sa pag-unlob kang Hesus o nakatuman? Pero wala sila katuman tungod kay si Kristo giunlob sa tubig man suba. Unya kay dagat man sila gibunyagan ato pa, dili gani gito. Dili gani gito ingon nga tubig tong ilahang ordinaryong tubig tong ilahang kanang nakabantay ko ng mga lahing relihiyon. Ilang iunlob ang tibuok lawas, pero atos dagat, warag dili na ron, wala nakasubay ron. Ya ibutang lang po natong sa suba, yun sila po iunlob kay ang mga suba ra ron baling hugawa ni ana, no. Mabaw pag yun kaayo, balik pag yung hugawa ni ana. Unya bisan pag moingon sila nga giunlob nila sa tubig sa suba, si Hesus gibunyagan sa tubig sa Jordan, sa suba sa Jordan. Unya sila diri raman sila bunyagi sa tubig sa Pilipinas. So wa gyapon katuman. In other words, it is impossible nga literally gid nato gitawag nato masunod ang pagbunyag ni Hesus sa tubig sa Jordan. Ngano man kay mangadto patag Jordan. Nya pipila ra in taon kabuok na makahimo ni ana mag-adto gyud sa tubig sa Jordan aron magpabunyag kung naa man gani. No nga moadto magpabunyag kasi imong anak moadto pagkasurdan. No unya imong iunlob gyud unya sa tubig gyud sa suba. Ang pinangkasayon gyud nimo nga buhaton aron maunlob gyud tinuod sa dagat, pero dili man na mo gi-importa, dili man na mo na nagigamit pabunyag ni Hesus, tubig man sa suba.
Nga dili po tubig o susuba nga ordinaryo sa tuhurdan man. So in other words, dili na basihanan nga kinahanglang bunyagan ka, iunlob-unlob yung ka. Ang pinaka-basis nga no nga bunyagan ka, ginamit ang tubig, tungod kay ang tubig, adun na may kapasidad sa paghinlo. Muna siya, muna gihimong significance din na. Cleansing. Dili ordinaryo nga cleansing, cleansing of sins. Klaro? Unya, sa ako nang gina-explain niya itong nakalabay mga adlaw, related po na siya sa pagtulunan nato sa original sin. Kaya doon na may mabasa nato sa nalimot ko mahigala nato sa uban ako nga kuan. Ako nga kuan kining mga kinibang mga notes nga doon ay parte sa salmo nga niingon nga makasasala ako kasabakan sukad pa sa sabakan sa akong ginikanan ug dautan ako sukad ako matawo. Ingon niya na. No, so muna nga kitang tanan aron malimpyo gyud ta kinahanglan nga bunyagan. Gani niingon si Kristo nga kinahanglan kitang magpabunyag aron nga mahinluan kita sa aton mga sala ug wala na mag-agad kung asa ta bunyagi. Ang importante nga tubig nga ordinaryong tubig nga gibunyag nato ug ang nagbunyag nato aduna gyud kapasidad sa pagbunyag kanato. Kaya naman doon na may giingon ni Kristo nga ngadto siya mga apostoles, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug tuluy sila ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudluy sila pagtuman sa akong gisugo kaninyo. Sa ato pa ang unang gitagaan ug katungod ni Kristo sa pagbunyag mao gyud ang mga apostoles. Nya ang mga apostoles mitunol ni ining mao nga katako sa pagbunyag ngadto sa mga obispo ng original nga mga obispo sila si San Timoteo, si San Tito ug ngadto dayon gihatag usab sa mga obispo ngadto sa mga kaparian. Kadto pa ang katungod sa pagbunyag kinahanglan nga magagikan gyud kang Kristo nga napasa gikan sa mga apostoles, gikan ni Kristo ngadto sa mga apostoles ug ngadto sa mga kining kaobispuhan ngadto sa mga kaparian ug dayon sa mga diakono. Ito ba kining uban nga mga sikta nga nagbunyag-bunyag pod aduna ba sila koneksyon kang Kristo? Wala. Nga naman, tungod kay ang ilaang pagkatukod sa ilang relihiyon, tungod lamang kay gibase nila sa Biblia. Pero giingon nga konektado sila sa mga apostoles, klaro ang pagkasulti, wala. They don't have any connection to the apostles. The only way nga nakatukod nila ang simbahan nila, isip relihiyon, mao ang ilang pagbasa-basa sa Biblia. Muna nga, tungod kay nagbasa-basa sila sa Biblia, nakat-on sila sa pipila sa mga biblical nga pagtulunan, mga nagtukod sila relihiyon. Pero aduna ba sila katukod pagtungod? Wala. No, kaya ang matud pa ang original gyud nga magtutukod sa simbahan mauman si Kristo. Nganuman sa dihang gitukod ni Kristo ang simbahan, ang iyang giingnan nga ay tukuran mao si Simon Pedro, giingnan ni San Pedro. Pedro, ikaw bato ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Wala gyud niingon si Kristo nga to kang Pedro nga ug tukuron ko ang akong mga simbahan. Usara gyud ka simbahan ang gitukod ni Kristo ug diha kini tukura kang San Pedro sa mga apostoles. Sa atong kun atong hunaon si San Pedro mao gyud ang pinakauna nga Santo Papa. Kinsa gani ang ikapila na gani si Pope Francis? Ika 269 siguro to. Ika 269 nga Pope. Kay ika 267 man si kining Pope Benedict dayo si Pope John Paul ika 268 si Pope Benedict ika 269 si Pope Francis. Correct me if I'm wrong. Puno na naadapit din. Okay, klaro? Abi no, dinin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin AA, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!